will know about him. God know all what happened. Self-righteousness ato himo sa kalingon without Christ. Tungod kay nahigugma ta sa atong Dios. Kana pasayloon ka kay Diyos na bayina. So, ato tanawon ang ato nga topic karon nga kagabihon, no? About sa old path, karaan nga alagianan. Wait lang, mura og. Kung kita na akong schedule, kumao ba? Okay? Atong tanawon ang daan nga dadan. Paliw ko nagbasa. Tulindog mo sa mga dalan, tanawa, pagpapanaw ito sa taraang mga alagyanan. Kung lumagaw ka mo niyana, kung pagkakakalog mo sa kapaglayan, alam sa inyong mga kalan. Okay? So, unsay giingon diha? Karaan nga alagianan. Tindog sa mga dalan, tanawa, pangutana. May tungod sa karaang mga alagyanan. Okay? Kaya diha sa karaang alagyanan, makakaplag ka o kapahulayan. Bantayan ninyo kay guban mingon nga ayaw na mo anang Old Testament kay karaan na siya. Pero kung ang Biblia imo pangatan-on, tindog sa karaang mga alagyanan. So atong tanawon, sa atong pagtuon karon nga gabion, unsa na ang karaan nga alagyanan nga gi-practice sa katawhan sa Dios o gi-practice mismo sa atong kapanahonan karon. Okay? Tanawa, ingon siya din, it is estimated that there have been 35 million laws to control human behavior. But the Almighty has given us just 10 commands. Tawa, kung imong tigumon ang tanang mga nasod sa tibuok kalibutan, kunya na sila yung mga balaod gikan sa health laws, sa traffic laws, mismo sa marine laws, sa space laws, o uban pa. Niabot siya pila ka balaod? 35 million laws. Sa traffic lang daan, more or less 300 laws. Imo tanaw na, traffic. Hugaw ang imo plate number, violation na siya. Wala kay fire extinguisher, violation na siya. Pero walang gidaginot. Actually, walay naka-perfect ana. Driver nga wala magsapatos, violation na siya. Okay? So, kung sa mga taxi, dapat na siya uniform. Unya kinahanglan, imong sundon ang matag traffic rules, beating the light, violation na siya. Kung dili ka magtahod sa traffic enforcer, that is arigat nga mga pamaagi, na siya violation, no? So kibali daghan siya. Pero ang Dios nga ay napulo ka mga main nga balaod nga angay tandon sa tao. Okay? Atong tanawon. Kinsay nagdawat sa balaod gikan sa Dios? Kinsay siya? Si Moses. Yang gidawat ang 10 Commandments nga gihatag sa Dios. Walay laing balaod sa Biblia nga ang Dios gid mismo nagsulat sa iyang kagaringong handwritten napulo ka sugo. Kana ko pang balaod dili na sa tudlo gisulat sa Dios. Pero ang balaod na gisulat sa tudlo sa Dios mao ang 10 Commandments. Okay? Atong tanawon. Kung imong tan-awon ang Mount Sinai nga didto gihatag ang 10 Commandments, mao na karon ang hitsura sa Mount Sinai. Na ay mga tourist spot, mato kag Israel, isuroy ka dito sa Jordan, nga diin si Kristo gibautismuhan. Isuroy ka dito sa Mount Golgotha, nga diin si Kristo gilangsang sa cross. Isuroy ka dito sa Mount Sinai, nga diin to adto ang 10 Commandments gihatag kaniadto. Okay? So nahimo siyang tourist spot. Okay, nakaron. Atong tan-awon ang unsa maning sugo nga naa sa napulo ka sugo. Nga ang tanang reliyon naa dire pero giusab lang ang ubang sugo. Una nga sugo. Okay? Dili ka magbaton,
og lain nga mga Dios sa atubangan ko. Exodus Kapitulo 20, versikulo 3. Na ay cross-reference sa Marcos 12:29. Unsay sugo sa Dios? Dili ka magbaton og lain nga mga Dios sa atubangan ko. Example, Dios nga gibatunan silang sa Biblia, si Baal, si Staurot, ug uban pa. Mao nang mga Dios-Dios sa Biblia. Okay? Pero ang uban mingon nga wala man mi Dios-Dios. Kanang amo mga larawan dili man na Dios-Dios. Tama. Okay? Dili Dios-Dios. Wala nakapasar sa unang sugo. Pero wala makapasar sa ikaduha nga sugo. Unsa man ang ikaduha nga sugo aton tanaw? Ikaduha nga sugo, Exodus Kapitulo 20, versikulo 4 ngadto sa 6. Paliw ko basa. Dili ka magbuhat og usa ka larawan nga dinilog bisan sa dagway sa bisan unsang butanga nga atuwa sa itaas sa langit. Dili mo iyukbo ang imong kaugalingon kanila. Tanawa, dili mulusot atong unang sugo kay wala lagi Dios-Dios, pero ang Biblia nagingon dili ka magbuhat og usa ka larawan nga linilok. Unsa bud pasabot sa linilok? Kung picture, linilok dili. Dili. Mga picture sa Facebook, dili. Linilok kani, for example, buhatan akong mata, chiselon ako, chiselon. Buhatan akong dalunggan, chisel, bakba. Linilok meaning gikulit. Okay? Ang gingon sa Biblia, ayaw paghimo og kinulit nga larawan. Dili picture ha, kinulit nga larawan. Unsa ni siya nga larawan? Sama sa unsa? Bisan unsa sa dagway, sa bisan unsang butanga nga atuas sa itaas sa langit. Kinsa man ang naa sa langit? Oh, bisan pag si Jesus dili buhatan og kinulit nga larawan. Na di nakakita sa naong ni Jesus. Adto ka sa ubang mga pictures sa Facebook, imong ibutang sa Google, image or picture of Jesus Christ. Tagaan ka o dili mo ubos nga 30 ka picture sa naong ni Jesus Christ. Lain-lain nga naong. Okay? Mga kinulit na nga larawan. Lain-lain ng naong. Kabantay mo. Naay diri nga pikas nga picture naong ni Judas, unya dito sa pikas nga picture nabutang na sad ang naong ni Judas unya gibutang Jesus Christ. Kay walay nakakita nga buhi sa naong ni Jesus Christ. Unya kaniadto wala may selfie so walay naka-record sa naong ni Jesus Christ. Sumuna nga kung imong tan-an mosulod mo sa mga simbahan, tan-aw ninyo ang kinulit nga larawan sa dagway ni Jesus Christ. Adto na sa mopi ka simbahan, itandi, lahi ang naong. Inyo nakuha? Lahi. Mao na nga Biblia nagingon, dili ka magbuhat o usa ka larawan nga nilinok bisan sa dagway, bisan unsang butangan na ato sa langit. Dagway na gani nga sa langit, unsa pa ang dili dagway kay nasayop na. Di ba? Dili na gina siya mo, pero nag-ingon nga dili ka magbuhat og kinulit nga larawan. Mao di ay nga ang Seventh-day Adventist dili ka kakita og kinulit nga larawan nga gibutan sa ilang simbahan tungod kay ang Adventist nagtuman sa sugo nga dili ka magbuhat og kinulit nga larawan. Okay? Now, next sunod nga sugo ato na ay sa kasenaryo dinhi palayo sa basa. Siya nagdawat niini sa mga kamot nila, o gikulit kini niya uban sa usa ka silsil, o gihimo niya kini nga usa ka natimba pa na tinunaw. O miingon sila, hindi sila mao ang imong mga Dios, o Israel, nga mikuha kanimo gikan sa yuta sa Egipto. Sa diyan si Moses misaka sa bukid sa Sinai. Aron sa pagkuha sa napulo ka sugo. Ang iyang katawhan nga nasa ubos, lagi panguha nila ilang mga arios, kwintas, sing-sing, ilang gitunaw. Tapos, ilang gipurma o Diyos baka o ningon na sila.
mauni. O, sila mawang imong mga Diyos. So timing nga si Moses dito sa bukid, pag naong niya, kilabay niya na puno ka sugo. Dili tungod kay wa siya ganahi. Apan nakita niya, nganong inyong gilapas ang sugo sa Dios. Nganong nagbuhat mo ugon sa kinulit nga larawan. Sumunod giingon sa Biblia. Sunod, ikatulo na sugo. Sa gingon, dili gamiton ang ngalan niyo ba sa pasipala? Sa kapaagi nga makapasipala ta? Number 1, hisgutan ni Montibaok pamilya. Diba? Kanang mamalikas ta, Sus Maria Jose. Anong ginurot maginan ninyong pamilya? Masuko mo sa imong anak, Sus Maria Jose. Masuko ka sa imong silingan, Sus Maria Jose. Nahulog yun ang pamilya. Yang ngalan ba yan ni Jesus Christ? Palaan na, kinalang adunay dako nga pagtahod. Dili na gamiton nga murag iuran-uran. Murag ba og trapo nga, bisag asa lang nimo itrapo. Dili siya maayo. Okay? Gawas niya na, for example, lahi na sa nga pagpasipala sa ngalan sa Dios. Mayroon ka nga, kini si Allah, mauni ang Dios. Unya, wato lang kang kalit sa daghang mga tao, nagdala-dala kang daghang bomba, unya, mutingog na kang, Allahu Akbar! Unya, paguman, pabuto din mo, daghang nangamatay. Pasipala na sa Ginoo. Nganong pasipala? Gidala nimo ang ganan sa Dios, aron daghan imong patyon. Dili mo ibutang ang ngalan sa Dios sa pasipala. Managingon sa Biblia. Sunod. Ikaupat na sugo. Baliw basa. Inunuman mo ang adlaw ay pakahulay, ayon sa kabalaan ni Ines, kaunang ka adlaw magbuhat ka, buhaton mo ang tanan nga imong buruhaton. Apan ang adlaw ay kapito, may isa ka adlaw ay pakahulay, alang kang Jehova nga imong Dios. Dili nga adlaw, dili ka. Tuwaso na to karon. Sige na, hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay. Nganong ang Diyos nagiyog hinumduman? Tungod kay ang tao malimot. Okay? Hinumduman mo kay ang tao malimot. Unsa may dumdumon? Ang adlaw igpapahulay sa pagbalaan niini. Okay? Sa unong kaadlaw magbuhat ka, gikan sa Domingo ngadto sa Biyernes magbuhat ka. Unsa unang adlaw sa semana? Domingo. Kanang Lunes, unsa na siyang adlaw? Unang adlaw sa ting trabaho. Dili unang adlaw sa semana. Unang adlaw sa ting eskwela. Dili unang adlaw sa semana. Ang unang adlaw sa semana, Domingo. Mabitaw si Kristo nabanhaw gikan sa mga patay sa adlaw Domingo. O giingon sa Biblia nga ang adlaw Domingo unang adlaw sa semana. So gikan sa unang adlaw sa semana ngadto sa katapusan sa ikaunong adlaw, gikan sa Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes magbuhat ka. Apan sa ikapito mapahulay ka. Muna nga ang Seventh-day Adventist nagpahulay sa adlaw igpapahulay nga naman sa pagbalaan niini. Imagine nimo, unong kadlaw imo na tanan. Suroy ka, bisita sa barkada, trabaho, kaon ug uban pa. Unong kadlaw, unya isa ra kadlaw is Ginoo. Unya ato pag yung pulihan. Yap up pag yun. Unya, tangkisan ng adlaw, iya balas mga Hudyo, dili na sa iyang sa mga Hudyo tanaw. Apan ang adlaw nga ikapito mao usa ka adlaw igpapahulay alang kang Jehova. Wala may alang sa mga Hudyo. Okay? Alang kang Jehova. Daghan lang Hudyo nagbantay niya na kay gisugo man ang Hudyo. Yun siya nga, pastor. Ang Hudyo ra may gisugo atay labot. Okay, ang Hudyo ra gisugo magsimba nitag Dios kay Hudyo ra may gisugo. Magkulit lugar taglarawan kay Hudyo ra gisugo.
magpasipala ditas ngalan sa Dios kay naman Hudiyo ra gisugo. Murag mawala ang atong panabot nga na. Okay? Now, subayan tas magbasa. Genesis 2:1 ngadto sa 3. Palihog basa. Ug sa adlaw nga ikapito natapos na Dios ang buwan nga iyang gihimo, ug mipahulay siya sa adlaw nga ikapito gikan sa tanan niyang mga buhat nga iyang nahimo. Ug ipanalangin sa Dios ang adlaw nga ikapito, ug nagbalaan niini. Tungod kay niini nagpahulay siya gikan sa tanan niyang buhat, ibuhat ug nahimo sa Dios. Katong gisulti sa Exodus, sugo to siya. Ang sugo sa Exodus sa panahon to ni Moses. Pero ang prinsipyo o konsepto sa adlong ipapahulay, gikuha dito sa Genesis, wala pa wala pa mahulog ang tao sa sala. Si Adan pa og si Eva ang tuas Garden of Eden, wala pa'y Hudiyo, wala pa'y Syrian, wala pa'y mga taga-asa sa Asia Minor, wala pa. Si Adan pa si Eva, wa pa mahulog ang tao sa sala. Ang una na nagbantay sa adlong igpapahulay, ang Diyos gud mismo. Tanawa, og sa adlaw nga ikapito natapos sa Dios ang buhat nga iyang gihimo, og mipahulay siya sa adlaw ikapito gikan sa tanan niyang mga buhat nga iyang nahimo. Take note, gipanalanginan sa Dios ang adlaw nga ikapito og nagbalaan niini tungod kay niini nagpahulay siya gikan sa tanan niyang buhat nga gibuhat og nahimo. Tanawa ang tulo ka dagkong buta. Mipahulay ang Dios, nagipanalanginan sa Dios ang adlaw nga ikapito, nagbalaan ang Dios sa adlaw ikapito. Wala nagingon nga ang Dios nagbalaan sa unang adlaw. Wala magingon nga ang Dios nagpahulay sa unang adlaw. Wala magingon ang Dios nagipanalanginan ang unang adlaw. Pero nganong nabalhin ang ikapito ngadto sa unang adlaw. Ang Dios ang nagpahulay. Wala tay nabasa na ang Dios nagpahulay sa unang adlaw, nagpanalangin sa unang adlaw, tao na lang ang nag-usab niya na. Okay, tanaw na to Ang dictionary na ni, ato nga gipicturan, unsay gisulti sa 7th day, ikapito nga adlaw, palihog ba sa 7th day? 7 days, Saturday, the 7th day of the week. 7 days. Ang dictionary nag-ingon, 7th day, Saturday, the 7th day of the week. Sumuning adlaw nga ang Dios nagpahulay, wala sa first day of the week. Okay? Now, tanawa, ni ay gikan sa nay tao ng utana nga kini bang Saturday, mao ba ni ang 7th day? O yan ay nagsulti nga ang 7th day kuno adunay kausapan kay nausab ang kalendaryo. So nagsulat siya. Asa siya nagsulat? Dito sa Washington. O niya iyang gipangutana, mao ni tubag sa sulat. Sulat ni siya. Okay? Ato na lang gibroaden. Sa ingon siya, no change in the continuity of the weekly cycle. Gikan sa US Naval Observatory sa Washington, D.C. Sa ato pa, gikan pagid kaniadto, wala mausab ang ikapito nga adlaw sa simana. Kay kung nausab pa, gikan sa Garden of Eden, pag-abot ni Moses, di ko rin kunta ni Moses, sorry ha, nga katong ikapito nga adlaw sa Garden of Eden, dili na tumao, wala. Pag ingon ni Moses sa napulo ka subo nga tuan ditong adlay pagpahulay, pag abot ni Jesus Christ, wasan mingos Jesus Christ. Sorry ha, nga ang kapitong nga adlaw sa simana sa panahon ni Moses na anay kausagan. Wala. Unya gikan sa panahon kang Christ, santo sa itong panahon, na anay kalendaryo. Si Kristo namatay unang adlaw sa simana, gidawat sa Katoliko, gidawat sa Protestante. So kung nasayop ang ikapitong adlaw, sayop sa bangunang adlaw, kaya katapan naman ang ikapitong gunang adlaw. Okay? Next, atong tanaw. In over 105 languages,
mga major languages, 105 in the world, the word for the seventh day of the week is Sabbath. Amerikano, Australiano, Canadian, Russian, British, ning dawat nga ang ikapito nga adlaw mao ang Sabat. Mismo pa ang Catholic, mismo pa ang Protestante nagdawat nga ang seventh day mao ang Sabbath day. Okay? Next, atong tanaw. Unsay sulti sa Ezekiel kapitulo 20. Okay, palihog basa. Ihatag ko Manila ang akong mga adlawing papahulay para mahimong sa katimaan sa taliwala kanako og dalian. Gihatag ko kanila ang akong adlong igpapahulay. Kanang word nga gihatag, ato na siyang bantayan o dili? Kay kung wala gihatag, gano magbantay pa na nang wala man na gihatag? Gikan sa Dios, gihatag niya sa tao ang mao nga sugo. Apil na nang dili magpatay, dili mangawat, di magsaksig bakag, gihatag ngadto sa tao. Unya unsay but pasabot, dawato nato nga dili magpatay, dili mangawat kay naas na pulo ka sugo, pero ang ikapito nga adlaw sa semana, adi lang nako dawaton kay nganuman, mao bay ako nadak-an ang unang adlaw sa semana. Oh, di ang Ginoo matingalan unsong nitawana nga gipili-pili ra man niya ang iyang dawaton. Mura man ning kafeteria nga mukaon ko ani, kani dili ko ani. Pili-pilion lang. Dili ka magpatay, tumano na ako na. Dili mangawat, tumano na ako na. Di magsaksig bakat, tumano na ako na. Ikapito, adlaw, Sabat, adi lang ako na tumanon. Di maulog siyam na lang ang atong gituman. Okay? Unsa pa'y gingon? O, palibasa. Ug siya miabot sa Nazaret, diin dito siya magtubo, ug sumala sa iyang nabatasan, siyang sulod sa sinaguga sa adlaw nga ipapahulay. Hoy, si Kristo mismo, sa diyang nagpakatao si Kristo, paggikan sa gamay hantod nagdako, nag-ingon, siya miabot sa Nazaret, diin dito siya magtubo. Meaning, gikan siya sa gamay pa, hantod ni dako ni siya. Nagtubo og sumala sa iyang batasan. Kanang word nga batasan, kaisa ra na, dili. For example, nabatasan ako, mukaon ko katulos sa kadlaw. Kaisa ra na nahitabo or kada adlaw? Kada adlaw kay nabatasan man. Pag-ingon nga si Kristo, misulod sa simbahan, sa ikapitong nga adlaw sa semana, Sabado, adlaw ipagpahulay, nabatasan niya, meaning pa, sa gamay pahantod siya nagako, Sabadista si Kristo. Okay? Wa mag-ingon nga si Kristo, gikan pas gamay hantod nagako, Dominguista siya. Nagkaroon, kung sundo nato si Kristo, mapugos kita nga mosunod sa adlong Sabado, nga mao ang adlong ipagpahulay, kay mao may gibatasan ni Kristo. Lisod kayo, mingon ta nga Kristo, kuyog ko sa imo ha. Pero Sabado man imo ha, Domingo lang ko. Unsa ang pagkuyog nga Sabado iya, Domingo imo? Wala magkakuyog. Una nga, ang word nga Christian, gikan sa word nga Christ. Gitawag mo Christian kay sumusunod ni Kristo. Sundon nato si Kristo, pero ang adlaw niya nga gibatasan, di lang nato sundon. Mo na malahi na siya. Sunod, unsay gingon? Palihog basa. Pagkaampo ka mo ang tanging niyang pagpapangagil, dili man niya ang sa tingtog na o sa adlaw nga ipapahulay. Tanawa, ang uban mingon tao nga, pastor, kanang adlay pagpahulay, dito ra na sa mga karaan Old Testament. Pagkamatay ni Kristo, gilangsang na sa cross. Kini nga statement, humana namatay si Kristo. Tagna ni Kristo, nga maabot ang panahon, nga sulungon ang Israel 70 AD. Walay bato nga pinatong sa bato nga dili pagalumpagon, nangutana dayon mga tao, kanus aman ni mahitabo, unsay ilhanan si mo pagbalik, di ba? Atom nang gitunan. Unsay isulti ni Kristo? Pag-ampo kamo nga unta ang inyong pagpangagiw, dili mahiatol sa tingtog na o sa adlaw pagpahulay. Nga naman, mukagiw ka niya ng adlaw nga balaan man ng adlaw. Magsimba man, si kung mukagiw man ka, mulakaw man ka, mulayas man ka, himong agikas Domingo nga dos Biyernes. Sa ato pa,
Human si Kristo namatay, nisaka na sa langit, o natuman ni siya sa 70 AD, nagpahimagno si Kristo, wala mawala ang adlaw igpapahulay. So mula sa uban ngingon nga, wala na si Kristo namatay, wala na naapagyapon. Okay? Sumunod ingon sa Biblia. Sunod, palihog basa. Apan sila ibaktas gikan sa Perge, umiabot sa Antioquia, sa kayutaan sa Pisidia, o sa pag-adlaw ng ikapahulay, sila misulod sa sinagoga o naging. Oh, nahitabo sa Acts chapter 13 verse 14. Nasambungan na. Unya, kini siya nga sitwasyon, patay na si Kristo. Mga more or less 30 years gikan sa kamatayon ni Kristo, ug mauni ang atong mabasa nga apan sila mibaktas gikan sa Perge ug miabot sa Antioquia sa kayutaan sa Pisidia, ug pagkaadlaw igpapahulay, sila misulod sa sinagoga ug naglingkod. Kung ang adlaw pagpahulay wala pay bili, wala na siya gilansang na sa cross, nganong silang Pablo misulod mangyapon sa simbahan, gitawag og sinagoga atong una, matag-adlaw igpapahulay nga wala na maday ka na. So makatilingala di ba? Next. Magyapon, palihog basa. Ug sa pagpangula nila ni Pablo ug ni Bernabe, ang mga tawo minangyo kanila nga kining mga butanga ikaw sa punta sa suhilot kanila sunod sa alam ng pagpangula. Uy, human nilang wali dito sa sinagoga. Mihangyo ang mga tao. Uy, Pablo, kamo mga apostoles, pwede mabalik sa anong ipagpahulay aron kami inyo na santudluan. Nakaron, 30 years na nahitabo human sa kamatayon ni Kristo. Kung unang adlaw sa simana, pagkamatay ni Kristo, pagkabanhaw ni Kristo, mauna ng adlaw na igsisimba, puli sa adlaw ipagpahulay ang pagkabanhaw ni Kristo. Nganong moingon pa mga tao nga, Pablo, nagsimba man ta karon Sabado, balik ug kay simba mangyapon. Wala man. Nganong moingon mislan, balik sunod adlaw ipagpahulay. Nga naman tay Domingo pagkaugma. Laktod nga pagkasulti, ang mga apostoles wala nagbatasan sa pagsimba panahon sa adlaw Domingo. Kay ang ilang na ilhan adlaw igpapahulay Sabado. Palihog basa, susumpay. Ug sa pagkasunod nga adlaw nga ipapahulay, kapit ang tanan na nagpuyo sa syudad, nagkatigom sa pagpatalingog sa pulong sa Dios. Huy! Sa diyang gamyo nila, sila Pablo, pagkasunod ang ipagpahulay mo na ni resulta. Kung sa resulta, o pagkasunod nga adlaw igpapahulay, hapit tanang nagpuyo sa syudad. Kanang hapit tanang nagpuyo sa syudad, majority sa population sa syudad, nagkatigom sa pagpatilingog sa pulong sa Dios. Unsa kadlaw ang ilang tigom? Adlaw nga igpapahulay. Asa man ang Domingo? Wala makaila ang apostoles og Domingo na igsisimba sa ilang kapanahunan. Ulahi na kay nag-introduce ang Domingo o gipulihan lang na sa tao ang adlaw Domingo. Okay, next. Palihog basa. Tayon nga ang bagong mga langit ug ang bagong nga yuta, ang akong pagabuhaton, magpabilin ang inyong kaliwatan ug ang inyong ngalan. Tatawa. Kay ingon nga ang bag-ong mga langit o bag-ong nga yuta, nahitabo na ni wala pa. Wala pa kay bag-uhon man ang langit. Bag-uhon ang yuta. Kaya daan ng yuta. Yuta man is pagpakasala. Bag-uhon ni sa pagbalik ni Jesus Christ. So, wa pa ni mahitabo, future pa. Sa future, dito sa bagong langit o bagong yuta, unsang adlaw ang igsisimba. Ang giingon sa Biblia, adlaw igpapahulay. Ha? Bagong langit ug yuta ug bagong ngayita nga akong pagabuhaton magapabilin ang inyong kaliwatan ug ang inyong ngalan. Sumpay. Palihog basa. Ug mahanabo ang gikan sa bagong pagsubang sa ulan hangtod sa usa, ug gikan sa usa nga adlaw ipapahulay hangtod sa usa. Ang tanang mga tao nga niya sa pagsimba sa akong atubangan, miingon si Dios. Uy, tanawa. Sa bagong langit ug bagong yuta, nabay Domingo. Wala.
ug mahanabo gikan sa bag-ong pagsubang sa bulan hangtod sa usa, o gikan sa usa ka adlaw igpapahulay hangtod sa usa. Meaning to say, dili lang kaisa na itabo. Ha? Ang tanang katawan, wala miyo, tanang Hudyo, tanang katawan yun. Manganhi aron sa pagsimba sa akong atubangan. Unsang adlaw na itabo? Adlaw Sabado. Adlaw igpapahulay. Muna'y gingon sa Biblia. Okay? Next, atong sunod. Unsa ang ikalimang nga sugo? Okay? Tahuron mo ang imong amahan, imong inahan, aron magahataas ang imong mga adlaw sa yuta. Bikin sa may wa magtahod og ginakanan diri. Mamubo yung kinabuhi ba? Maora ni sugo nga naay saad. Why lain naay saad? Sina ka kung magtahod ka sa imong amahan ug inahan, magatataas ang imong kinabuhi. Tanawa mga adik-adik. Pag uli sa balay, kawatan nila ang ilang ginikanan. Walay respeto. Ilang singka-singkahan, ilang ginikanan. Walay respeto. Adtos barkada, magadik-adik. Kung sinahitaw, na priso, namatay. Nabubuang kinabuhi. O ito ito na sinultihan nga, matod pa diha, drug addict or drug dependent never grows old. They died young. Dili. Ang mga drug dependent o drug addict, dili sila matigulang. Nga naman, mamatay sila sa sayo. Nga naman, walay pagtakot. Tanawa mga tao nga matinahuron sa ginikanan, tag-as o kinabuhi. Muna nga ka mo, kinahanglan mo, tahod mo sa ginikanan, dili mo mag-ulaw-ulaw. Pag-eskwila, tanaw na nga, mas mama, maulaw ko kay, maulaw ko sa akong mga barkada nga na si mama. Uy, wala may pagtawad sa iyong ginikanan. So, kinahanglan ay pagtawad sa ginikanan. Sunod, ikaunong nasugon sa gingon. Exodus 23, dili ka magpatay. Dili ka magpatay. Nga naman, dili biya ikaw naghatag kinabuhi sa tao. Sa iyo na kayo mo patyon ang tao. Paninglan kas Ginoo. Si Jesus Christ kani nagpakamatay tungod sa tao. Unya imo na hinumpat yun ang tao. So dili. Paringlag kas Ginoo. O murder. Di ba? Sa pangubang sugo din yun. Ikapito nga sugo. Sige yun. Dili ka manapaw. Ano sa nang word nga dili manapaw? Meaning to say, moni isa, ming sapaw. So di ka manapaw. Di ka mo sapaw. Nanay uyab, sapaw pa yun ka. Nanay asawa, musapaw pagyud ka. Manayog, dili ka manapaw. O di ba? Musapaw-sapaw ka niya nga ninyo naman na. Naday mingon to akong gingon tong niagi. Ang yuta, may embargo pamanggani bisag na titulo. Ang uyab, makuha pamanggani nga nanagisaad. Bisan pag naminyo, makuha pamanggani. Mo yun ang una suban. Yes, makuha ni mo na. Pero sala at tubangan sa Ginoo kung manapauta. Nga naman, nagimong kawat pena. Yung ikawat ang asawa sa laing tao. Nga na tagiya, kinsa tagiya na, ang bana. Kaya ang Biblia na yun, ang lalaki mo biya sa iyang inahan o amahan. O mahimo silang usa. So, babae o lalaki, mahimong usa. Meaning magkiayon. Kaya imong gikuha ang asawa, di kawat na. Dili lang manapaw, kawat pa yun. Daghang gikawatan asawa karon. Mga bana gikawatan og bana, ang mga asawa gikawatan og bana. So, dili siya maayo. Manang gingon sa Biblia. Sunod, ikawalo, sige gingon. Dili ka magpangawat. Usa, bisan pag gamay na siya nga amount sa kwarta, kung imo nang gikawat, kawat gyapon na siya. Di ba? Nay mga bangko, nay mga gobyerno. Wa may asinso ang Pilipinas nga naman kay grabing kinawatay, left and right ang kinawatay. May gani ron nga sa panahon sa gobyerno ni Duterte na minus ang kinawatay, no? Ang mga tao mahadlok mangawat kay nga naman seryoso ang gobyerno. Sunod ikasiyang masugod sa inyon.
Dili ka magsaksi o bakak. Sa ato pa mingon nga, oh, nakakita ko sa iya, siya ay nangawat. Imo gisaksihan ang bakak na dili Ginoo. Diba? Musika demosyon ka, oh, sikan demosyon ko ana. Naasya anang panahon na sa atong klase, pero wala di ay. Ga-practice o pamakak. Once nga maanad ka sa pagpamakak, gitawag na og gitawag pathologic liar. Mo ba nga term? Correct me if I'm wrong. So meaning to say, kanabang imo nang nabatasan ang pagpamakak. Bisag dili kinahanglan mamakakala mamakak gyud. Basig mingon nga pastor, na may dias Biblia nga namakak. Kato di ay si Rahab na niabot gipangutan na asa mga spies na makak man siya. Nya wa man siya nakasala. Wala ko'y nabasa nga sa pagpamakak ni Rahab wala nakasala. Namakak si Rahab aron pagluwas sa 12 ka mga spies. Or mga labi na to si duha ka spy nga di mo'y nagpadayon kaya ang uban nang atras. Okay? Sala gihapon to. Kung pananglitan, pastor, kung mo sulod sa balay, nya patyon niya ang nasulod sa balay, unsa may akong buhaton, mingid ko wala siya. Pag yun mo wala, namakakyod ka. O sa pagpamakak ni mo, sala gid siya. Pero pasayloon lang kas Ginoo. Basta imong isugid imong sala. Ang bakak-bakak, wa na sukad nga ang bakak mahimong tinuod. Pananglitan, pastor, na gisulod lugar ko din sa Tulisan. Unya, patyon ang akong kinabuhi, kumutugan ko sa pulis nga na akos na siya sulod. Bakak gyapon na. Ay nga ni, na may ginamay tao gisulod yun sa balay. Sa Tulisan, unya ang Tulisan gigukod sa pulis. Pag abri sa pertahan, ang Tulisan ingon siya nga tumuging itugan na ako diri patyon ta ka. Narakos likod sa pertahan na, o abrihe ang pertahan kay nanuktok ang pulis. Narako sa likod, kusilon tagid kang mutukan ka. Sa imo baton, ha? Mamakak ka. Mamakak nimo, sala gid na siya. Pero kung imo nang pangayo pasaylo sa Ginoo, pasayloon ka pero mas maayo dili makat. Pagsulod sa pulis, pagsulod sa kawatan nasa likod sa pertahan, mingon ni pulis. Kakita bakag Tulisan nga miagi diri o misulod sa imong balay, mingon ning ka, naman ni pertahan diri, wala ko kakita. Wala ko kakita, nagitudlo nimong likod sa pertahan. Di ang pulis, gawate yung pulis, kaya nakasabot ang pulis. Tago ang pulis dito sa unahan. Di pagkawas sa kawatan, di ginagom sa pulis. Wala ko kakita. Nasa to'y panahon sa German, na initago nga usa ka Hudiyo sa iyang balay kay patyon sa German. Sulod din German. Naa ba diri ang usa ka Hudiyo sa imong balay? Wala siya na makakingon din siya nga. So siya tibuok na kong balay. Kung naa siya diha, alakwa adal apisuha. Nahuna sa German, huwag digtingali dit, ipasusi mo niyang balay. Nangalako ang German, wala sa siya na makat. Remember, walay white lie. Bakak is bakak. O ang bakak sala o gipakamatyan na ni Jesus Christ. Muna nga kinahanglan ngayo tagpasaylo sa Ginoo. Say wa ta kabantay nga na makakta. Ma, asa di ka merkado? Ma, kuyog ko ayaw na. Kay pag-uli palitan ta ka og bread. Nya pagabot walay bread. Katawa mo no. Ha? So, bakag gyapon na pero nangayo lang pasaylo imong mama dito kang Jesus. Mao na nga pasayloon. Ikaw sa anak? Ha? Mamakag sa lugar ka? Oh, payon nga. Okay, kining cake diri ha. Ayaw ba yan ni kauna ang cake? Unya karon paglakaw ni mama imong gikaon. Unya pagabot ni mama mingon nga ma, ang cake gikaon sa ilaga. Ano makay pasagka? Okay, sunod nga sugo. Ikapulo ka sugo sa ingon, palihog basa. Dili ka maibog sa balay sa imong isig ka tawo. Dili ka maibog sa asawa sa imong isig ka tawo. Ni sa iyang salugoon nga lalaki, ni sa iyang salugoon nga babae, ni sa usang butanga nga iya sa imong isig ka tawo. Uy, di ka maibog sa asawa sa imong silingan. Di ka maibog bisan pag sa kabtangan sa imong silingan. Kay usay buto-buto ang silingan sa ilang sounds ang magpalit sad ko og sounds. Di gubat na imong sa sounds. Buto-buto ang ilang, buto-buto sa nimo ha. Kaya nga naman, tungod kay naibog ka sa iyang kabtangan. O yan kay pinalitay naman dayon, magsige na dahil pangutang.
Nya sa pagpangutang gani, naa gani maningil, ignon na lang din mo nga wala diya si mama. O na mo mama, ay sorry kay sir, ingon si mama wala siya diha. Di ba? Mana siya may tabo. Now, sunod, sa ingon sa Biblia, palibasa, Exodus 31:18. O gihatag niya kang Moises sa diha nga naumana siya sa pagpamisulti kaniya sa bukid sa Sinai. Ang duruba kapapan sa pagmantugod, mga papan nga bato, gisulatan sa tudlo sa Dios. Papan nga ba to gisulatan sa tudlo sa Dios? Ang tudlo sa Dios perfect, dili masayop. Ang tao ray masayop. Umingon ang tao ang napulo ka sugo dili perfect. Ngano may mo kag dili perfect nga ang nagsulat ana perfect man? Kita nga tao magsulat ta dili perfect, masayop usahay ang atong spelling. Pero ang Dios dili masayop ang spelling. Ang Dios dili magbasog. Anong nasulat mga ako nung napulo ka sugo dili dapat yung paitabo kay nga naman lisod tumano ng sugo. Yang gisulat. So dili siya sulisod. So may lisod ang dili mangawat. Dili magpatay, dili magbaka. Kung may lisod na, di lang ka matingog. May lisod, di ka mangawat, dili na lisod. So imong makita nga ang Dios nga naghimo sa napulok ka sugo, gisaway sa tao, ayaw tuman na napulok ka sugo, kay way nakatuman ana. Ayaw tuman na kay iyar na sa Hudiyo. Unya naghimo nga, dili mangawat. Mismo pag gobyerno mingog ayaw pangawat, ayaw pagpatay, di ka na nga sugo sa Dios, gihulaman sa gobyerno aron adunay kahanay sa atong komunidad. Okay? Okay, palibasa. Gipahunong ba lang ni Jesus Christ sa iyang pag-anis kalibutan? Okay, palibasa. Iyaw ka mo pag-una-una kami niya ako aron sa pagbungkag sa kasubuan o sa mga propeta. Ako miyan ni dili sa pagbungkag kundi sa pagtuman ni Uy, sayop ang gingon sa uban. Pag-ani ni Jesus Christ, gibungkag na napulo ka sugo. Pero kung si Jesus Christ mo pangutanon, ayaw ka mo pagguna-una. Nga miani ako aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Ako miani dili sa pagbungkag kundi sa pagtuman. Mismo si Jesus Christ ning tuman sa napulo ka sugo. Siya na itag-iya sa sugo, siya pa yung nagtuman. Kita nga dili tag-iya, gisugo sa ta sa Dios nga ipatuman, di pa gyud nato tumanon. Dili na gina siya maayo at tubangan sa Ginoo. Okay, sunod, bersikulo palibasa. Kay sa pagkatinuod, sultihan ko kamo, na samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta, walay pagasaluan sa kasubuan, bisan sa dalang kakudlit o sa katugtog, hindi hangtod ang tanan matuman. Siya nagkaingon siya nga, walay pagkasailuan sa kasuguan, hangtod kini matuman. Sa ato pa kita tao, patumanon sa napulo kasugo. Kung naay sugo diha nga di nimo matuman, pangayo pasaylo sa Ginoo, pangayo gahom sa Ginoo, kay ang balang espiritu mo'y magtultol, maghatag nimo kaisog nga imong matuman ang sugo. Actually, wa may lisod diha, di ka magpatay, di ka mangawat, di ka magsaksig makak, di man na lisod. Naalay lisod alang sa uban, dili ka maibog sa balay sa imong silingan, kay usahay dalit ta maibog sa balay sa atong silingan. Dalit ta maibog sa atong silingan. Okay? Now, sunod, sa gingon diha, Lucas 16:17. Apan masayon pa mahalaw ang langit ug ang yuta, kaysa mawad ang tanglugan ang usa ka sulpok sa kasubuan. Usa? Sayon pa mawala ang langit. Kasi ang langit, na mga space, bulan, stars. Nawala. Wala man. Nagpabilin man. So, ang sugo sa Diyos nagpabilin. Sayon pa na sila mawala, nung ka ang sugo mawala. Muna ingon, apan masayon pang mahanaw ang langit ug yuta, kaysa kawadag kahulugan ang usan na lang katulpok sa kasuguan. Meaning to say, bisag tulpok na siya, importante pa gyud na siya. Kay sugo mo na sa Dios. Unsay gingon sa Santiago or James 2:10, palibasa. Kay bisan-bisan mabantay sa kinatibukan sa kasuguan, apan magalapas siya sa usa ka bahay niini, siya mahimong manilabason sa tanan niini. Nilitas na pulo ka sugo. Pwede ba Domingo lang ako kay mamay naandan na mo. So di na gyud ka magtuman sa ikaapat nga sugo unsay gingon sa Biblia. Bisan kinsa nga magbantay sa kinatibuk-an sa kasuguan. Apan makalapas siya sa usa ka bahin, malinapason siya sa tanan.
Sa ato pa sayang kayo nga wa ta nagpatay, wa ta nangawat, unya wa lang ta magtagad sa adlong ipagpahulay kay Domingo sa ato malinapason ta sa tanan sugo. Biblia mo'y nagsulti. O kung musulti ang Biblia, tinuod din na siya. Kaya naman, walay sugo diha na dili importante. Ang sugo, balaan, matarong ug maayo. Kay ang tag-iya sa sugo, balaan, matarong ug maayo. Ang Diyos balaan, ang Diyos balaan, ang sugo balaan. Ang Diyos matarong, so ang sugo matarong. Ang Diyos maayo, so ang sugo maayo. Kay ang naghimo sa sugo, Diyos man nga matarong maayo o balaan. Okay? So, sunod, kung gingon sa Biblia, palihog basa. Siya ang dayon, ako nakailakan niya, apan wala magbantay sa iyang mga sugo. Hindi siya pagkakon, wala na niya ang kamanturan. Uy, nasi mga tami nga nakaila kang Kristo. Uy, nakaila mi ni Kristo, manambal pa manggani mi. Nakaila mi ni Kristo. Uy, dalon ta manggani mo sa simbahan. Pero, wala magbantay sugo. Unsa ingon sa Biblia? Kini siya bakakon o wala kaniya ang kamaturan. Bisag kapitala at kapilata mo singgit o Ginoo. Wanwa magbantay sa sugo sa Dios. Siya bakakon o wala kaniya ang kamaturan. Unsa may kamaturan? Ha? Ako ang dalan, ang kamaturan, ang kinabuhi. Si Jesus Christ ang kamaturan. So, wa nimo madawat ang kasuguan, wa sad nimo madawat si Jesus Christ. Kay si Jesus Christ mo'y tag-iya sa sugo. Mabitan ingon si Jesus Christ, kung nahigugma ka nako, bantay ang akong mga sugo. So, muna ingon ni Jesus Christ. Sunod, palihog basa. Si Jesus mingon kaniya, higugma ang Ginoo nga imong Dios sa tibok mong kasing-kasing, o sa tibok mong kalab, o sa tibok mong salabutan. Mao ka na ang dako unang sugo. Sunod, palihog basa. Kung ang kadawa sa usa ka harap, makamuhi, higugma ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Dili duha ka mga sugo na kasukad ang tibok ng kasuguan kang mga propeta. Pirmirong sugo, higugmaa ang imong Dios, labaw sa imong kagalingon, labaw sa imong unahuna, labaw sa imong kasing-kasing. Ikaduha nga sugo, higugma ang imong silingan sama sa imong kagalingon. Nag-ingon siya, kining duha ka sugo, ingon siya dinhi. Niining duha ka mga sugo, nagsukad ang tibok nga kasuguan o propeta. Unsa? Tibok kasuguan, ang napulo ka sugo. Sa ato pang napulo ka sugo, gisamaray sa duha. Dili ka magbaton og Dios. Dili ka magkulit og larawan. Ayaw ibutang ang ngalan sa Dios pasipala. Hinundumi ang adlaw ipagpahulay kining upat ka sugo kung nahigugma ka sa Dios, tumana ni. Di ka magpatay, ayaw patya imong silingan, ayaw siya kawati, ayaw pagsaksig bakak, kining mga sugo, tumana na kung nahigugma ka sa imong silingan. Sa ato pa, ang napulo ka sugo, gisamaray sa duha ka sugo, higugmao ng Dios, higugma ang imong silingan. Busa ang nagigugma sa iyang silingan, nakatuman sa kasuguan. Kay ang tanan kasuguan sa propeta, nagasukad, okay? Nagasukad ang tibok na kasuguan o ang propeta diya sa higugma. Diba? Kung nahigugma ka sa imong igsuon, ayaw siya patya, ayaw siya kawata. Kay nahigugma ka sa imong kagalingon, nahigugma sad ka sa imong silingan. Okay, palibasa 13:8. Ayaw ka mo pagutang o bisan unsa mong bisan kinsa, gawa sa pagigugmaay ang usa sa usa. Kaya ang nahigugma sa iyang silingan nakatuman sa kasuguan. Hoy, ayaw mo pag-utan sa bisan unsa. Paghigugma ay sa usap-usa. Kaya naman, kay ang nahigugma sa iyang silingan, nakatuman sa kasuguan. Di ba? Nahigugma sa silingan, nakatuman sa kasuguan. Nalagay silingan nga. Hoy, nansa man na imong iro ni abot man si among balay, unya gikao man ning among mga sagpuan diri utanon gipangguba man ning utanon. So pag abot sa iro, lapuan dayon ininit tubig. So naguba ang relasyon sa silingan. Pwede ro matatog istoryahon. Dili na ginon nga ma-repair pa. Sunod, Tracy Navy, palihog. Ang mga sugo nga nagaingon, ayaw pagpanakaw, ayaw pagpatay, ayaw pagpangawat, ayaw pagkaibog. Kung bisan unsa pa nga sugo, kini na lang kung niining mga pulunga nga nagaingon.
Higugma ang imong silingan ingon sa imong kaugalingon. Kung wa ka na pa manapaw, wala ka magpatay, wala ka pagpangawat, wala ka magpaibog, sa ato pa na tuman nimong sugo nagingon, higugmaa ang imong silingan. So ayaw kawati ang imong silingan. Ayaw patsya ang imong silingan. Ayaw pagsulti og batok sa imong silingan nga makasamad, makagisi sa iyang kasing-kasing. Remember, ang pulong nga magagawas, makasamad ka na sa kasing-kasing sa tao. Sunod, Tracy, Ajis. Ang gugma dili mahimong dautan ngadto sa silingan, busa ang gugma mao ang katumanan sa kasubuan. Ang gugma dili mo himog dautan sa silingan. Actually, kung magkuntisay lang paubos, wala mo problema. Ngano na'y problema sa silingan, kay magsige magpakuntisay kung kinsay taas. Na si TV, palikog TV. Na si computer, palikog computer. Na si cellphone, palikog cellphone. Nagpataas ay permi. Pero kung magpaubos, wala gyoy gubot. No? So, katong nagpataasad, ipaubos na sa Ginoo. Katong nagpaubos, ipataas na sa Ginoo. Okay, palihog basa. Ug karon mga moyo ako kanimo, Senyora, dili nga daw ingon sa magsulat ako kanimo usa ka bagong sugo. Dili sa sugo nga ato na nabatunan sa karpas sa sinugdan. Nga mao kini, nga kinahanglan maghigugmaay kita ang usa sa usa. Uy, wala siya maghimo bagong sugo. Ang sugo nga iyang gihimo, katong atong nabatnan sa sinugdan. Kay wala na napulog ang sugo, gipulihan na naggugma. Sibot pa sabot, ang gugma wala na sa Old Testament. Na sa Old Testament. Kung nag-ingon sa Biblia nga, mga moyo ako kanimo, Senyora, dili daw ingon nga magsulat ako kanimo usa ka bag-ong sugo, kung dili sa sugo nga ato nang nabatunan sukad pa sa sinugdan. O ganang bagong sugo nga sugo sa gugma ay sa sinugdan pa na siya. Okay? Okay. Unsay gingon sa Ginoo? Kunay gugma kamo kana ako inyong pagatumanon na atong mga sugo. Nga lang ka simple. Sige tagtawag kang Kristo. Pero mahibong ang yun kung tinuod ka na higugman ni Kristo kung nagbantay sa sugo. Okay? Abi ninyo, usahay ang sugo, malipatan sa tao ba? Kaniadto, mungutana ko sa inyo, pila ka tiil ang spider? Ha? Pila ka tiil? Kinsa na yung 8? Kinsa na yung 6? Kaniadto, pag-ingon ni Aristotle nga ang spider unom kabuok tiil, ang tibok kalibutan nito. Eh si Aristotle na ginagsulti. Usa na ka-pilosoper nga maalam. Pag-abot ni Lamarck ni atong 1700, iyang giayog ihab ang tiil sa spider. Walo magig kabuok. Ang mga tao dili mo tuo kay nga naman, mas mutuo silang Aristotle kay maalam god. Pero kung ang tao ihapon niya balik ang til, walo gid di ay. Muna nga usahay pag-ingon nga ang adlay pagpuli ikapito. Di diretso mo tuo ang mga tao kay nganon. Uy, si pastor di na sayop to. Si father di na sayop to. Si bishop di na sayop to. Remember, ang tao usahay mo tuo ta sa sayop tungod sa gitawag o tradisyon. Naandan naman good, so gidawat na lang. Okay? So, mo na ang istorya. Unsay gingon diha? Abot ang panahon, adunay naguna-huna nga usbon niya ang kasuguan. Mo na nga kanay pagpulay giusab yun. Giusab yun. Unsay giya kanusa na itabo? Sa civil law, okay? Dili sa religious una sa ang civil. March 7, 321. Kinsay nag-usab? Si Constantine the Great. Panahon sa pagpanarbaho. Pero, human sa 321, gisundan dayon sa religious. Dili na siya civil lang. Apil pagyud ang religious. So, naay question and answer, gikan sa Converts Catechism, libros katoliko na yon. Asa man ang adlaw ipagpahulay, ang tubag, Saturday mao adlaw ipapahulay. Sunod, nganong nagbantay man ta sa Domingo imbis Sabado? Unsay gingon niya? Tungod kay ang Iglesia Katolika nagbalhin sa pagkabalaan sa Saturday ngadto sa
Sunday. So naay history nganong nahimong Sunday kay giusab kaniadto. Muna nga pagmata sa mga pastor ug pare, di na sila mo question kay nga naman mao may ilang namatan. Kay nalagi konsepto kung unsay ako namatan, mo'y akong pakamatyan. Okay? Now, unsa pay gingon sa Catholic record, Sunday is our mark of authority. Yeah, mato pa nila, the church is above the Bible. Mo na nga ilang usbon kay na kuno siya katungod sa pag-usab sa Bible kay labaw kuno sila sa Biblia. Napagid Bible Encyclopedia, ingon siya Sabbath, a Hebrew word signifying rest. Sunday was a name given by the heathens to the first day of the week because it was the day on which they worship the sun. Mabida kita og Sunday. Unsay Bisaya sa sun? Adlaw. Unsay Bisaya sa day? Adlaw. So adlaw sa mga adlaw. Daghan nagsimba og adlaw sa mga adlaw kaniadto. Mismo pa ang mga natibo kaniadto gasimba og adlaw. Unsay sulti ni Saint Catherine sa Catholic Church Sentinel? Ang balaan nga adlaw mao ang adlaw ipagpahulay giusab gikan sa Sabado ngadto sa Domingo. Okay? Ingon siya not from any direction noted in the scripture. Dili gikan sa balaang kasulatan kana siya nga sugo. Apan gikan sa tao. Okay? So, di na lang ako ni tuwason pag-ayo. Last na ni. Ingon din sa The Faith of Our Fathers. Yes, Catholic, isulti ni Cardinal James Gibbon. Ikaw magabasa sa Biblia, gikan sa Genesis ngadto sa pinadayag, o dili ka makakaplag og usa ka linya nga naghatag og otorisar sa pagbalaan sa adlaw Domingo. Giangko na sa simbahan. Pero mao may ilang na hinaykan kaniadto nga ilang giusab, ilan na lang yung barugan. Pero ang Seventh-day Adventist musunod yun mo sa Biblia. Musunod yun sa Ginoo. Mabitaw ang buhat 5:29, ingon si Pedro, mas musunod mi sa Ginoo kaysa tao. Mao ni ang nakatunan sa Seventh-day Adventist. But we will know about him. God know all what happened. Self-righteousness ato himos ng kalingon without Christ. Tungod kay nahigugmata sa atong Dios. Kana pasayloon ka kay Dios na bayinan.